gikan ka Aljen Omreso Oranda. Mayong gabi pastor na ako pangutana ang Ginoo ba gikapoy sa tanang buhat nga need man jud siya mopahulay sa adlawng igpapahulay. So ang Ginoo ba kuno gikapoy sa iyang mga buhat kay nganong need man jud nga mopahulay kay kung imo magong basahon din igsoon sa Genesis 2:3 gikan sa tanan niya mga buhat nagpahulay magud siya ato basahon. Nagyon dinhi og gipanalinginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan ini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat og nahimo. Okay? So igsoon ingani ang Dios dili kapuyon. Og wala sa di siya nagkonflikto dinhi sa Isaias no. Ang Isaias magudagisgot nga ang Dios walay pagkakapoy. Okay? O grabe ang iyang salabutan. Gani, dini sa Isaias 40, versikulo 28, wala ba ikaw makaila? Wala ba ikaw makadungog? Ang Diyos nga walay katapusan ni si Jehovah, ang magbubuhat sa kinatumyan sa yuta, dili maluya ni kapuyan. Okay? Walay makasusi sa iyang salabutan. Dili maluya, dili kapuyon. Now, nganong dinhi sa Genesis human nga gibuhat niya ang kalibutan nganong nagpahulay siya. Igsoon duha mo ko kapunto dinhi. Kanang word nga Shabbath sa Hebrew mopahulay ka gikan sa tanan nimong buluhaton. Imong basahon ang Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11 hinumdaman mo ang adlaw pagpahulay sa pagbalaan ni unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton nimo ang tanan nimong buluhaton. Apan sa ikapito mapahulay ka gikan sa tanan nimong mga buhat. Bisan imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babae, bisan imong anak nga lalaki, bisan imong anak nga babae, bisan ang imong kapuyupan. Kay gibuhat sa Dios ang mga langit sa yuta sulod sa unom ka adlaw. Now ingani igsuon, ang word nga Sabbath magpahulay ta igsuon gikan sa ato na gitawag nato og mga gitawag nato og buluhaton. Pero kini nga pahulay igsoon dili niingon nga pahulay nga gitawag nato og relaxation. Duha mga klaseng pahulay dinhi sa Biblia. Na ay Shabbath sa Hebrew ug naa say Nuah, meaning to say rest of relaxation. So kini nga mga punto igsuon nga gisgutan dinhi sa Genesis 2 verse 3. Shabbath ni siya. Meaning to say mupahulay gikan sa tanan mga buhat. Dili mupahulay tungod kay gikapoy. Kay ang term ato igsoon that is Noah, meaning to say rest from relaxation o consist mo undang ka for relaxation. So imo makita nga dili siya kompleto kay lahi ang Hebrew word nga gigamit dinhi sa gitawag nato og Genesis chapter 2 verse 3. Ang word nga Shabbath meaning to say pagpahulay uban sa pagbalaan nini. Okay? Kay ang Dios mo'y nagbuhat niini nga puntuha, no? So salamat igsoon sa imong pangutana gikan kang Aljen Omreso Oranda.